You know, dunay usa ka istorya, dunay usa ka dato nga buhong kaayo, nindot kaayo og kahimtang usa ka adlaw ni ana nagkumbira siya kay birthday niya. Tanang mga tao iyahang giimbitar, ang iyang mga kaila iyang giimbitar, og daghan kay ang pagkaon diya silang panimalay. Daghan kaayo ang mga nagkalalaing pagkaon nga makabusog sa lawas, makabusog sa tiyan. Samtang nangaon sila, adunay usa ka bata gawas siyang git nga nagtan-aw kanila nga nangaon. Ang usa ka tawo nga wala makaako nga nagtan-aw sa bata samtang nangaon sila, miduol siya og iyang gihatagan og saging ang bata. Gidawat sa bata kining saging, gipalutan niyang saging ug ang palot sa saging gikaon sa bata. Nangutana ang tao dudong, nganong kana mang palot imong gikaon, nganong dili man kanang unod, nganong dili man kanang saging? Mingon ang bata, Kuya, napamanggukoy manghod nga nagpaabot nako. Kanilang palot akong kaunon o kaning unod akong ihatag sa kong manghod. Pagsulti sa bata niya na, midalagan ang bata, mipauli silahang gipuy-an. O ang iyang manghod, lipay kaayo, yehay na ana si kuya, nagdala og pagkaon. O gihatag sa bata ang saging, ngadto siyang manghod. O ang manghod, lipay kaayo, nga mikaon sa saging, nga gikan siyang kuya. O ang saging, gipikas sa manghod, o ang pikas gihatag niya sa iyahang kuya. Og malipayon sila nga nangaon. Nangaon sila nga malipayon. Now, mga igsuon, unsa man ang buot ipadayag niini diya sa tasatag sa kinabuhi isip mga Kristiyanos. Matagigayon nga kita musimba, kana nagpasabot nga nakiglambigit kita sa Ginoo, nakigambit kita sa Ginoo, ato sang gidawat sa atong kinabuhi. Apan, sa atong pakiglambigit, sa atong pagpakigambit sa Dios, sa atong pagdawat kaniya da santos nga Eucharistia, ang pangutana, ato ba sang gipaambit ngadto sa atong isig katawo, ato ba sang gidala sa atong kinabuhi, ato ba sang gidala sa atong tasatag sa kakaugalingon, aron ato siya mapaambit ngadto sa atong isig katawo. Matag-adlaw tang nagsimba, matag Domingo tang nagsimba, matag-adlaw tang nangalawat kaniya. Apan ang pangutana, angayan ba gayud kitang mudawat kaniya? Matud pa ni San Agustin sa iyang wali sa pagkabanhaw, mingon siya nga, if we receive the Eucharist worthily, we become what we receive. Kung atong dawaton si Kristo, ang pan sa kinabuhi, nga angayan og takos, mamahimo kitang unsa nga atong gidawat. So, kung kita nakiglambigit sa Dios, kung kita nakigambit kaniya siyang lawas ug dugo, isipan sa kinabuhi, din madayag ka na nato diya sa itong mga buhat. Kung gidawat nato si Kristo din, andam kita usab nga mupasaylo ngadto sa to isig katawo. Andam kita nga mudawat sa to isig katawo, nga nangayog pasaylo kanato. Andam usab kita mupakita og maayong panig-ingnan. Kay lahi kaayo ng sigitang gakalawat, sigitang gadawat ni Kristo, apan wala po ta magpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Wala po ta magpuyo sa kinabuhi, gigitudlo sa Dios kanato. Sama sa usa ka bata, iyang gipili ang pagkaon sa pagkaon nga dili unta angayan nga kaunon. Kay naghuna-huna siya ngadto sa iyang manghod nga gigutom usab. Kita usab unta maghuna-huna usab unta kita. Dili lang sa tong kaugalingon, kundi ngadto sa uban. Nga gigutom usab diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Gigutom usab ni Kristo. Ug pinaagi sa tong pagpakita og maayong panig-ingnan, pinaagi sa tuang pagpaambit usab ni Kristo ngadto sa uban sa atong makaigsuonan. Madala usab unta nato sila ngadto sa lamesa sa bangkete sa Dios. Mga igsoon ko ni Kristo, ang Ginoo, kanunay nagpadayag sa iyang kaugalingon, kanunay nagpadayag sa iyang presensya, diya sa tasatag sa kakinabuhi.
Hinaot unta nga ato usab siya nga papadayhag diya sa uban. Kita nga nakiglambigit, kita nga nakigambit kaniya. Ato usab unta siya ipaambit ngadto sa uban. Munang isip mga magtutuo, isip mga anak sa Dios, isip mga binunyagan. Gibag-o na nato ang mga panaad sa bunyag. Magpuyo unta kita diha ni Kristo. Magpuyo unta kita diha sa grasya nga aton naambitan sa Dios. Ang pan sa kinabuhi o sa kinikadakong grasya nga gihatag sa Ginoo kanato aron kitang tanan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang pan sa kinabuhi dili lang ni sa espiritual nga pagkaon, espiritual nga tuang gikaon kundi usa-usab kini kabutang nga angay natong ikapaambit ngadto sa uban. Usa ka butang nga angay tong dad-on ngadto sa tuang nagkalain-lain nga mga adtuan sa tong trabahoan, sa atong mga kasilinganan, diya sa pamilya, sa mga tao nga atong masinati o masalamuha matag adlaw. Ug mao kini ang hagit sa Ginoo kanato. Mao kini ang awhag sa Ginoo kanato. Nga sa atong pagpakiglambigit kaniya, sa atong pag-ambit kaniya, siya unsab unta atong mapaambit ngadto sa tuisig ka tawo. Dili ta makapaambit sa Dios kung kita anaa sa kahimtang sa sala. Dili kita makapaambit sa Ginoo kung ang ato ang kasing-kasing puno sa basura sa kaligutgut, basura sa kalagot, kasuko ug pagdumot ngadto sa tuisig ka tawo. Munang maninguha kita nga dawaton nato si Kristo, nga limpyo atong konsensya. Again, matud pa ni San Agustin, if we receive the Eucharist worthily, we become what we receive. Hinaot pa unta makigsunan ko ni Kristo, nga makaamgo kita niini. Hinaot unta nga makapamalandong kita niini. Aron sa ingon, kita nga mga magtutuo, ato sa mapaambit si Kristo, ang pan sa kinabuhi, ngadto sa tuisig ka tawo. Aron sila usab, makatagamtam og tinuod nga katagbawan sa ilang kagutom nga espirituhanon. Amen. Palihog manindog.